Nagpaabot og simpatya ang Davao City Council ngadto sa kabanay sa 7 ka indibidwal nga namatay human naanod sa pagbaha sa Mini Asik-Asik Falls sa Davao City. Gihimo kini atol sa sesyon sa Davao City Council kung asa gitukiisab ang kasamtangang kahimtang ug ang risgo sa maong busay. Sumala ni Konsehal Mirna Dalodo Ortiz, ang chairperson sa Tourism and Beautification, Trade, Commerce and Industry, nasuta atol sa inspeksyon nga landslide prone ang area ug nabutang sa zones of high flood susceptibility o taas ang risgo sa pagbaha, busa delikado alang sa mga turista. Hinuon nagmugna na og barangay resolusyon ang Barangay Carmen alang sa istriktong pagbawal sa mga leisure activities sa lugar, lakip na sabang pagmuntar og warning signages. Samtang dugang ni Konsehal Diosdado Mahipos Jr., dili lang ang maong lugar ang kinahanglang pahugdan, kundi lakip ang laing tourism site sa syudad aron malikay sa susamang insidente. Kainumduman nga 7 ang namatay humanaanod sa kalit nga pagbaha sa Mini Asik-Asik Falls ni adtong September 14.